Hi guys, magang bunta guys. Nilig sa tadaris. Gawas kay ranang ka. Sagbut. Apil. Bawa laging anso dani. Ha? Kung anso. Hindi ko ba? Kamusta naman tanan guys? Mga musta sa Koninjo. Kamusta naman tanan guys? Nanginood ko nga okay naman tanan. Dahil sa kanaking kapilapil og paniligo. Ikaw na yung maniligo kay mangguna ko. Ikaw kang sundang ka. Ha? Kag sundang kay mangguna ko. Mangguna? Mangguna ko diyaw kay sagbot na. Ikaw kay rabog landong pa ba? Nanong magagag mangguna? Magpatol na po. Hindi ka. Kure bala ng guna-guna. Ako na ba? Ay sundang ang pamaligya. Di mo tagag sundang di mangibot ra ko dari. Di mo kunin mo tagag sundang. Naroon ng sagbuta di ta pagunahon. Ara nang tambakag ko ano aloe vera. Hindi mo nang pangtaguag sundang. Kaya di mo nang siya ganahan maguna-guna ko dani. Ara nang sagbuta kasamte pa gunahon dani. Kuyan sa nighas. Mahinlo man sinigway sundang. Madyo pa ibton kay matangtang pagtanang ugat. Kaysa dus-duson mga bilin ng ugat dali rapod mang kuan. Manurok. May. Isig pala binigay munguan ka. Magbaol ta. Mananong tag sibuyas. Oo. Kira kayo. Mamuli mong nabakan. Dali ko di ko ni mo pagunahan. Manggunan na din ko ni nagmuli ko dito. Natul-katul na po sa Dapaw. Karejut ramani. Dito baga di ni mo pagunahan. Aray no ni mo dari pagunahan na. Gamay ra sagbot. Siyempre para mainitan po ka. Ako nang kuan. Panis na ko nimo. Painit. Aron. Sa kanay mo kung panisan. Dang may bawan. Panisan ra manok na isa. Unsa na yang sa? Panisan na isa. Bisag wa isa. Panisan. Hindi mo kung paintan. Painit kaya ron. Ngisi naman ka. Na mga tul-katul na po na sila sa Dapaw ron. Kailan man ni agihanan na nang gibukwa diha. Diri og bugwada niyo. Batay mo agi diri o. Ha? Bugwada. May kog piko bantay di kang bugwada. May kog piko. Diyan sa naman ng mga panundana. Katungang kuha-kuha sa panahon ra to. Panahon. Dis pangguna. Dapaw mo guto. Ang napakabi na pangguna. Jacket unta ka magkuan ba overall. Anak ng kumangguna. Hindi na. Niliglig kaya ron. Printon. Bigas. Makakamigas. Manihig ka guys. Mayroong kanito, nagbog. Ay, ikaw na namin manihig. Yan ang basiligan niyo pagkasing gutro. Kay salig. Para nang nagkakahon eh. Magtuwa na sige yan na kaya na yung gamitin. Nagkuandari no, banda na. At kuha na kabuk. Tulo na kabuk na buhi.
Daw to po ng beauty, katul-katulo na po na. Suot. Suot. Ito magandang silangan. Wala nang tagwana ka dyan nalurok pa, oh. Kung saan? Awa, Gagmay? Ito nga rin. Gagmay? Ata? Ano? Mga, kung man niyang anak. Grabing tambol ka ng mga lubira. Gamitan na paninggiyan si Jang Naong. Naa! Ma! Abi na ugto sa tungsod. Nangita si ate ko ano? Tagpod. Kamuti? Pagod lang ko oy. Pangkuhaan na ning tuod dari nga way nabuhi oy. Ayaw. Kasi mong ikuan na ni. Namuwak nagdancing lady to. Guys, namuwak na. Abi ng sundang babe. Narabi ka ng tumoy may ikuan ay kamuta. Ikatul. Tagtad rabi ba? Tagtad lang. Saan sa day mo ang tagtad? Tagtad man eh. Kunti yung tagtad. Hindi na magiging hindi ko nila pag na. Ang lumis gawas guys. Kinamin mga bisita mo abot. Iyang kadyos init ning kuana na blooming siya nga pero may ipainitan. Ang mga kuan mga paragayo. Ang lumig na taran guys. Kinamin mga bisita mo abot guys. Siya, ang nataran grabing sagutan na. O nay gunak. Lainan man ang juta dani kay liman buhi ano kanang kuan kay puro man bato-bato. Magtanam-tanam ta di mabuhi kay kuan man. Puro man bato-bato. Kalapok-lapok. Ay kung nakabiya kay magkalapok-lapok eh. Ito na. Ano yung kanya ba? Isap-sap raman. Ang gani. Marapos kang nakaasawa. Mayaman kay di mo pagulahin. Katul-katul man. Mararapos kang ka. Hindi. Yaman. Anay lamang tag sa iba na imong ang nasawa di mo pagunahan. Salamat ka. Salamat din na. Pag nataran-aran ng sagbuta, kaya kasawa din mo pa gunahan. Kung saan na din mo imong ang asawa. Gamson. Ano mo pa? Guna. Nag-blooming siya guys. Ikaw, painitan. Nalamiya ka na ni color. Paibor na. Nasa subay ko. Mama. Hapit na ni mamuhat ng mga bumbil. Sa pangatong dito na ito sa mga. Balinin natin tani guys kay. Ayaw na sila suk-sukra. Maka ginawa po. Ya sige guna ron nagatul-katul abot nun sa imong giti. Tambawan. Hindi na siya pagkuha no nga. Kuhan lagi na kanang katul ng dapaw. Alipantakan ha. Alimpantak. Alipantakan. Dito ana lamang gol lagay jud ka kuha. Marami pagingon. Puno-puno. Dili ko na mahinlo. Masagbot na. Gay kag buno-buno. Dito ko man mo hinlo dani. May luwag na kay kaduhang asawa kay nay mo hinlo dani. Nga manguan ko gani mag-hire. Mag-hire ko ni sa kaduhang asawa guys. Ato ni panggawas ning bumpil kilo oy mani oy. Sakto na lagi, we. Ano lang din ikaw, sakto na.
Ako rin magkuhan kaya kung ano. Na. Sino kagreklamo, uy? Kumain mo naman kung kuandangan, wala pa man ko nakuman. Puungan daw ning kamong gerong di daw mo taas. Ako na lang gipungan. Aray ko. Ako na lang gipungan. Ayaw na ako na lang giputlas tumoy oh. Awa daga kay siling sa taas. Kanang ina namin tangtanga kana. Ay nagpungi ako na lang giputlan sa taas oh. Daga na siling sing. Hindi ba katulid to, hindi sa motohoy. Di na ako na lang giputlan. Taas kay na ako na giputlan. Kana sakto na kay pwede bawgon. Pilapilan ra ba? Ako man lang tayo kuan dani, pilapilan siya. Sa hirap at ginawa. Sa hirap at sarap. Sama. Bisa ako kadungag. Sa hirap at ginawa. Sa hirap at sarap. Kasi ga kaya ako kadungag. Dikoy. Sige pa. Diko. Pagsigawan mo sa buong mundo. Ay sa. Igahon yun. Nihok na diya. Kung lalas min ko, ida. Gawin pa ka dito, no? Gagano siya. Kami yung gusto ni dagan. Parang lamia ka Diyos pamati, guys, na paningtul tag maadyo. Para karon no, paningat po maadyo. Hindi, kumbati. Musiga man din ang batok, may gagsundang na. Mga amol mo po ni. Kapag pangagugi mong sundang eh. Laro ni mo buyoy. Siyempre, nagingan ako na musiga kong batugod. Yung bato. Lagi? Karon pa ko nga, magbato day musiga og sundangon. Sigang bato. Kana din sa unong panananaon ra mo yung pangpasigang. Limpyo na guys, nagamo ang nataran. Nag mga paragayo guys. Giganahan sila nga gipainitan. Hawa. Lami kadyo tanaw nagilang kuan color. Nag-blooming sila. Patipod kari oh. Oh. Kato. Giganahan sila nga gipainitan ara mo guning gipang padaplin dito. Kuan kilid-kilid. Now. Lami kadyo gilang por mga firme silang gipainitan, mga guys. Hiyang sila sa kuan. Hiyang sila sa init. Ganahan ko sila ang mga dahon. Kari jud oh. Ganahan ko dari pas yung color pa nawa pa lenday color. Nana sa sama kanang manintan og tarong. Diyan gipanggawas og mga kuan guys, mga bumbil na diha gipang butang kay. Luoy po dito nga gipang suksok ras agyanan. Hala ka nara pud nimo diha gibutang. Unsa to pa? Ay to mga daan dalar. Mamalitog? Dalar. Ah, mga dalar na daan? Ah, mi, nanawag na sa atin. Mahaw na ko mi. Si ate man mo'y nagbahalas kuan, kusina. Siya nagbahala sa kusina. Si Jay nagbahalas kusina. Mamahaw na mi, kinanawag na. Ay, tawag stick niya. Ha? Halina pa, mamahaw na ko nung ta. Managajid mi, hinlo. Dada sa ate, si Jay nagkuandari guys. Si Jay chipkok. Mamaho, guys. Sipkok ba sipkok? Good morning. Lami agi dyan, giloto. Kaya na sige yan. Fried egg, og hotdog. Og kanang paborito ni mama, sayote nga nay ginaling.